Nakahatag og kakuyaw sa mga pasahero sa usa ka bus ang bomb threat sa usa ka lalaking pasahero pasado las 10 ganyang buntag sa Binugaw Turil, Davao City. Sa Facebook post sa usa sa mga pasahero, gisaysay niini nga gikan sa Digu City ang bus nga halos puno og pasahero. Pag-abot sa Binugaw Turil, dunay usa ka lalaki nga kauban nila sa bus nga naka-short ug naka-blue-green nga t-shirt ang namugos nga moadto sa tunga sa bus ug kalit mingon nga duna siya dalang bomba nga nakaplanta sa bus ug nang hadlok pa nga mga matay ang tanang sakay niini. Daling mirespondi ang Task Force Davao Sirawan, kuyog ang mga pulis sa Turil Police Station sa lugar ug gikurundayon kini aron masigurong luwas sa mga tawo. Tumawag po sa atin yung detachment commander natin, sir, doon po sa may Binugaw at informing us na may mga concerned citizen na lumapit sa kanya, nangihingi ng tulong dahil nga daw, sir, merong isang lalaki, sir, na sakay ng bus, ng Mindanao Star Bus, na nagideklara na may dala-dala siyang bomba. Base sa investigasyon sa mga otoridad, negatibo nga walay dalang bomba ang suspect nga giilang usa ka Pam-J Sansan. Agad-agad naman natin itong inaksyonan, sir. Kasama doon, sabay po natin tinawagan din yung police station dito sa PS8 under kay Police Major Habagat at pinuntahan natin yung area. Doon pa lang sa area, sir, doon na nakita na natin yung tao na bali na hold na siya ng mga sakay ng bus dahil sa pagsasabi na may dala-dala siyang bomba. Nakakustodiya na sa Turil Police Station ang suspect samtang padayon pa ang gihimong investigasyon. Posibleng magatubang og kasong paglapas sa Presidential Decree 1727 ng suspect nga nakahatag og alarma sa publiko. Ubos sa balaod, pwedeng makulong hangtod 5 ka tuig o makamulta sa kapin kun kulang 40,000 pesos ang makasupak niini ug nakalapas sab kini sa bomb joke ordinance sa syudad. Gipasalig sa mga otoridad nga dili gyud makaporma ang mga taong dunay mga daotang laraw sa Davao City kay hugot ang ilang gipatumang seguridad sa mga border checkpoints ug implementa sab ang culture of security. Panawagan sa publiko nga likayan gyud ang mga susamang senaryo kay makahatag lang kini og tensyon ug kapalakas sa mga tawo ug giauhag ang kooperasyon sa tanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.